Maayong hapon, mga igsuon. Kining atong pamalandong karon para pa ni gahapon, November 23, Sabado. Unsay pasabot ni Kristo sa Ebanghelyo gahapon sa iyang pag-ingon nga sa langit dili na magminyo ay? Ang tubag nga sa langit wala nay mulimit or mupugong sa atong relasyon o connection sa usag-usa. Diri manggod sa kalibutan, limitado kaayo ta. Diri ra tataman kung moingon tag time. Diri ra tataman kung moingon tag distance. Moingon pud tag balaod, mao ra ni ang atong mahimo, diri ra tataman. Bisan gani ang atong lawas, mulimit pud ni nato, diri ra tataman, mao ra ni ang atong mahimo. Pero sa langit, mga igsuon, wala nay mulimit nga time, distance, balaod, bisan atong lawas sa atong pagpalig-on sa relasyon sa usag-usa. Nganong nasulti nako ni? Kay ganihang alauna, human sa paghatag nako og talk sa CWL, nga iniduol nako nga nanay nga niingon, "Father, gikan ko sa Hong Kong as OFW og niuli ko dinhi for good kuyog sa akong pamilya. Abi nimo, Father, daghan kaayong mga Bisaya didto sa Hong Kong nga nagsunod sa imong videos kada adlaw." Abi ninyo, mga igsuon, pagkadungog gyud nako ato, natandog kaayo ko, gikumot ang akong kasing-kasing kay bisag wala mi gaila anang mga Bisaya diya sa Hong Kong nga nagtrabaho. Pero nabati nako ang connection namo sa usag-usa, nga suod kaayo mi bisag wala mi gaila. That is heaven. Mao nang before ko mupadayon, magpasalamat ko sa tanan nga OFWs, mga Bisaya natong mga igsuon diha sa Hong Kong. Daghan kayong salamat sa inyong pagsunod ug pagpamalandong kada adlaw. Ug ingon man sa ubang mga lugar nga mga OFWs nga nagsunod nato sa Amerika, sa mga Arab countries, salamat kaayo sa inyong pagsunod ug pagpamalandong. Nabati nako suod ta bisag wala ta gaila. We are connected. That is heaven. So at this point, mga igsuon, atong iampo ang mga OFWs nga tua intawon sa layo ug ang ilang pamilya nga nahibilin diri sa Pilipinas. Ngano atong iampo? Nga unta dili nila himuon nga babag ang ilang distance sa usag-usa diha sa ilang pagpaningkamot nga mulig-on ug mulalom pa ang ilang connection ug relasyon sa usag-usa. Daghan man gud kong madungog nga reklamo. "Father, nagkabulag yun mi, nagkahinay ang among relasyon tungod kay long distance relationship mi. Tua sa layo, di ara ko diri." No. Ayaw himoang babag ang imong distance sa iyaha nga tua sa layo sa inyong pagpaningkamot nga mulig-on mo sa relasyon. Mao ni ang atong iampo nga bisan lagyo mo, musamot unta gihapon kalalom ang inyong relasyon. Unsaon man nato na nga bisag lagyo ta? Number one, mag-inampo ay ta. Iampo ang tuas layo ug sila pud mo ampo unta para nato. We are connected by prayer, not by distance. Okay? Another thing, nga ikaw nga naa sa layo, pagtinarong, ayaw pagbinuang. Ug ako pud nga nabilin dinhi, magtinarong pud ko ug dili magbinuang. We are connected in that way, not by distance. Pagkaninduta nga bisag lagyo, nilalom gihapon ang inyong relasyon sa usag-usa. Maunay langit. Ug ato nang sugdan diri karon. Okay? God bless.